Follow Squid Squad. Follow Squid Squad. Follow Squid Squad. Follow Squid Squad. Please follow Squid Squad. Na magsilag ako. Kamu sa una pagod mo sa makitagay ko sa inyo ay hingon na mo sugkuan mamugkuan. Dar ang tagay yo hala ha. Dapat magbanding-banding ta ninyo. Kisa ang bitagay. Huy, nay ka dito sa ay. Aw sige mo na lang na. Huy nga no, ang ako lang baka dito magamit ng cellphone. Wala lang kadagtagay man ta. Kapuyan ninyo eh. Maginakigtagay ko sa inyo ha. Maginakigkuan ko sa inyo kay magtagay ta ninyo. Magiwala tayo cellphone nay. Tara. Oo. Manasad oh. Kimo ha. Patoya lagi ko. Patoya lagi ko nila ba? Nini asa ko ah. Asa man? Chika ba chika? Asa. Confirm na ko. Kuan chat bito na sa kuha ko. Chat. What mo? Kito apa ba ko pwede mo chat gani? Hingano mo, okay sa naman yung tagay. Alaha. Huy. Okay sa naman, alaha. Ngano day mo, oy? O, di ba ni anak ko ay mo pag cellphone? Huy. Di ba ni anak ko ay pag cellphone? Halahang tagay kay taninyo. Kasulan ni, mo gani. So, dapat kitang na mag-chikat. Di kay kamurang lima haladagan di ata. Nakadugod mo. Sukan niya. Di. Hay na, nahubog na ka? Pulutan. Wala lagi. Wala pa okay sa pay maka-on diri. Sige dayon. Ang ako lang bahot na ano, hala ang baso gilumot na ay. Hala ang baso. Oh, Justin. Naunsa men taong kay pag mao eh. Dapat amag mao kanang nay uyab. Hala ha. Umuyab ka sa kumuli ka. O kakinsa naman ni. Oh. Huy. Huy ngano di mo? Huy ngano mo? Katayo sa inyo katagay. Okay, kamo raman sa diring dapita. Eh, dapat ano di ang babay? Kung di mo ganahan sa babay, nay daghan babay. Oy, naasad ko diring dapita. Babay man sad ko. Okay ra mo? Ngano mo? Huy. Huy, ngano mo? Duwa taron mangita lang tagpusa. Pwede kalima ba? Pwede ra. Pili ra ta silang. Basinaron di ako. Nay daghan. Na, pamalandong-landong sad. Na may pas bunil bro. So kung kuan ba na nagini kay partner gid. Muli na mo yab. No. Murag muli mo guro yang uyab bro. Muli na siya. Di pa tumuli. Sure. Take February 14 ba? Di lagi. Ilan ko mali? Ya kita ani bro. Ha? Kuskus balungos. Hol. Pas mo na sad. Sige na lang. Alo. Pangita mo layo ko magay tong kimil. Pintuig naman yun ay. Kung mga duwa na guro ka tuig mo eh. Wa dyan gusto yan. Di ko mangita. Paabot o may maabot. Hala.
we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take. Una kay. Ako una, yan ako sunod. So na kita. Sus, lipatas, liumar man ini. At ayastag, buong otoy. Hoy, asa mo! Hoy, asa man mo! Hoy, asa mo! Hoy, asa I got sunshine all over my face. Blue skies in your eyes, yeah, the clearest day. We're high down in the green grass, talking slow, but my heart's beating real fast. Though I'm thinking it's gonna be a real good day. Got some air in my lungs, I